Hello guys, maayong gabi kaninyong tanan. Pahuway ko guys, oy kay kapoy ko gluto sa kuan sa birthday sa akong anak. Bisa gamay tuod, binubre nga luto. Kapoy oy. Di lalimay kapoy man ko. Pero sa day lang kay ang akong mga anak. Lipay man niya, daghan sang nakakaon. Lipay akong mga anak. Ay, napay bata diri nga spoiled ay na, spoiled kayo. Muna anak ti Chimchim oh. Pay. Ay napay. Napay, nagkiat lang ay. Oh, na, kapoy kayo ko guys. Mananas nagkaon guys. Mga bata man nagkaon. Eh, napay usay na eh. Alright, we'll Tama, oy. to the question after this Tulo, short break. nung. Great, welcome. Iya ko sulirap si mata. Ang anak ni Chimchim ba? Iya ko sulirapan si mata. Pilingon kayo. Tuon niya ako inahan niya. Oo. Di man ako siya kuan non good. Di man ko munal ani niya. Dili man ko mamunal ani nila. Kani ba kan bata ba? Langgap ni nako. Yeah? Mas pinangga pa nako I siya. thought I mentioned that Sa anak ni Chimchim, dili sa akong anak. Pinangga akong anak nako, pero sa anak ni Chimchim ba kanila kong pinangga eh. Pinangga nako silang upat, pero hurt less. ang bugat gid siya ba nako kani. Oo, mga way. Nabuan na ka, ako may mawayon. Everyone has Siya mag. Unsa man. Ay, oy. Ano man ka? Kiss mama bis bagong kumiya oh. issue. Iyam ko na naon. Oo. Ayaw lagi na lablab eh, lablab mama. Oo, pakun. Dili ay wala ka day. Dila ka lab makoy. Dila ka lab na koy. Na iya ko pakun. Yan nana na siya kaya ko dapatan. Ang anak ni Chimchim. Manapat nako. Just stick to the Ang script. kunday. Dapatan ko niya na lain na sa kong kamera oy. Way color. Ano man kong kamera oy, luspad man ko oy, di man ko luspad. Yapak ko eh. Luspad na eh, murang patay. Ay, hasta sila oh. Your interview today was really moving. Daigda ko kay gikapoy ko luto oy. Thank you. It was so moving. Nagday lang kay. Nalipay man ako mga anak. Ito kay dito. Ngogis oh. Ano ka? Oh, I'm good now. I can do it myself. Naunsa ka? Thank you. Yes, ma'am. Suol na sa utok ay. Mao ni anak Chimchim, spoiled kayo nako. Thank you. Iya ko hapakon, sumbagon ko niya. Yan ako na, sumbagon ko niya. Iya ko sumbagon, napakon ko niya. Maluod na siya. Ngayon, pag human mo, kiss din na siya Do you, nako. I mean, Baday, day lab ka mama. Oh, hiwi siya oh. Lolo, di ka lab mama. Dita na siya. Dita yung anak Chimchim. Oh. I'm just gonna cherish. Lo, makyo. Dili thank you. Munal ka na ko ron. Oh, makyo ay. Ana man yung pakyo. Ana. Dili ana. Ana ba ana? Kaya ana ba ana? Yung pakyo ana. Dili ana nga pakyo. Siya kabaw. Ana ra. Ana na siya ana. Again. Ana, bata oh. Eh, maldita. Maldita. Oo, maldita oh. Maldita oh. Heart can't seem Di lab mama. Bantay tutoy ka ha. obviously. Kututoy na ano. Duol siya, duol siya. Ana na siya. Ate mo ha. Katog mo. Troy Bank herself and her Kali sila nang limpyo na ni sila mga bata kay ako naman ning paligo. Miss Troy. Nawa ko no. What you doing? Total respect for Miss Word Troy. kani anak, anak nako ba. Seriously? Anak ni Archie, amot anak ni Archie, anak ni Chimchim. Good anak ni Chimchim. Look at the picture. So pretty. Naunsa ka? Labay lagi na. Iya ko ni mo eh. Ay, ako pakon. Iya ko kagul ako. Dili sa pang kapapa buang mo ka oy. Sa pang kapapa. La chong, awachong, madlok mo siyang minchong. Nalang kang minchong la. Nalang kang Announced minchong. that unidentified Munali ko ni chong awachong ha. broke into the office and stole the campaign. No. And No, may murag
Murag imong naong murag You ili. have her. Keep her around. Muna siya mga anak ni Chim-Chim nang muna siya pirmi ko niya kwanon ba wa. Iya ko pakon, iya ko napatan, kada siya kani. Maldita man ni, maldita man yung bata. Nya. Ukis din na siya nakukalit niya, mukuan din na siya mga din siya tutoy. Matutoy ko awa ko tutoy, iyang ikaw ko nuno. Awa ko na siya. The woman. Muna siya da guys, anak ni Chim-Chim. Ako guys, nihigda ko guys, kapoy kaayo kay ngano. Sige na kapoy kog luto. Bisag ginagmay ang luto nako, pero kapoy baya sad kay kuan pa, manghugas pa kog plato. Hugas ako, munaog pa ko sa silong, wabi diri ang tubig sa taas. Nabaya sa silong. Mao na guys nga kuan. To matuk na ko taon. Ako man na kog skincare, nangana na ko sa kong naong nang skinol na ko. Wala na ko ni gamit og kanang ang brilliant guys. Sutihan ta mo guys. Tudloan ta mo ha, ang brilliant. Akong gikuan sa kanang skincare ay sa kanang iya ko pa ko no. Ilagyan lagi. Dili suko na Lord. Na suko. Ay bad ka ha, bad. Bad. Bad ka, bad. Okay. No, bad na, bad. Bad inday to ragsay. No. Hello, Director. Kusok ko agay. Ayaw day. Muhapak man na siya. Iya ko pakon. Na. Hiding something from me? What? No, ma'am, there's no way. Naong ni mo ay murag si Ili. I should Ili Arroyo ba? you. Taga Lupis. Ay naong ay na. Very unpleasant. Murag Ili. Ma'am, it's not like that. Kom ni liwat Didn't want archi to oy. bother you over something so trivial. I was going to deal with. Oh, Liwat ko yes, siyang yes, ili. I'm sorry. I'll keep that in mind. Si Andre, liwat ni Kuan ni Yes, rest well. Kuan, simbutin nga na nila eh. What the? How did you find out? Liwat kende luling. Is the strike team dispatched? Yes. They'll catch him soon and bring him in. Kende luling kitag naong. This is trouble over a banner hanger. Bitaw tinuod. Tawamot si Chim-Chim rin ibawa ni. Sa karon niyang anak, lahi magnaong. Huwag sila, mga bata niya. Liwat sa Rolyon. Liwat sa Sanchez. Ano ba? Liwat sa Rolyon at Sanchez. Mama niya. Ay. Bantay, butaas na niyang. Lain ba yan siya guys? Kay butaas iyang buhok. Ginoo ko. Kutuon siya. Unya. Kadagang ka lang samad ba? Kanya na. Kugan. Kanya na puno. Lain siya. Kailangan maginana na siya sa iyang buhok. Kaya pinalaki ba? Eh, di siya. Wasi ang ngay. Hoy, pagkiat mo, Barkad! Di ba? Higda na! Ayaw, buka na si Arkad. Ikaw may maguwang. Ay mo sasaba. Ay, kay matuog na sagko. Kay ako nag-video ko. Aron. Ha? Ano di ko tog? Naunsa di ka? Naumsimya ka? Ano nga? Naumsimya? Naumsimya? Ano na guys ay kay mga kalusyang tuog sa ako guys ay kape kong lawas. Bye.